So what's up guys, good morning. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's not. Atay, diri yung pinangagin yung track ko kay. So paingon ta karog deka guys. Atod tang commander in chief. Pag umana to gatod, dito na ta og Kalinan. Kay kuha na to tong sticker dito. Dito sa Dance Artworks, no? Located sa Ramon Magsaysay Street, Kalinan, Davao City. Ate abtan gud 130 man. Abtan gud. Dugay kay traffic light. Taas kay number 130. Uy, patay corner na ito ni. Tapos tayo nga dito ang buto ni Hunong good. Kakurbada man to. Kamisa. Aba, bisa kay liit na liit na kong bus kung angkas ulan be. Kago. Mana kambya na misgir. Ay. It's my life. It's now or never. Ain't gonna live forever. I just wanna live my life and it's my life. Ting ting. Gumayag ligid eh. Nana kung ligid pang kuan ba? Sa bike, pang RB, pang road bike. Sniper. Tama rang oras. So guys, sumala na to, natabangan na to si Commander in Chief Abre. So padulong ko Kalinan ron, adto ko dito sa Dance Artworks kay kuha na ko ng sticker. Manay mong plate eh? Mayo kulang niya 120 ra. Mahal kang gasolina ron. So padulong na ta guys. Paplite na tos Commander kay sigir kasi siya kay way plite. Ito na ko. Whee! I'm going to Kalinan. Gaan kayang motor guys, kaya way angkas. Oh, jigi. Bito kong migo dito. Whoop. Anong ginagawa mo? Wow. It's getting hot in here, so take up all your clothes. I'm gonna take my clothes off.
Tama ba tong lyrics na to? Lahi na tong lyrics. Oop, yeah. Beep. Para kapsima. Okay. Very good, very good. Going to Kalinan, going to Kalinan. Wow, si RF. Idol si RF. Kikikiki. Oop, wala na yung na yung mga bangag na rin dapita. No? Wala na yung mga bangag, gamay na lang bangag ang katsada. Sa una, taga-agin na ako, lagang kay buslot, hindi kay kukaklaro, maunang maglisod, kung pakusog. Flip top na tayo guys. Oh, na-pick up, una ka na ito ni. Kay Pasig, maunhan ta, di taka age. Oh, yeah. Tapos adi pang hambo guys, rapper ko sa una. Rapper. Tigputos og regalo. Gift wrapper. Ay nako. Whoop. Whoop. Ayaw dia Paul kay nisirado. Kami sa oh, ada po yung mga gagmay, mga kabangagan, ang mga kakiliran sa karsadahan. Dagi ko muraim-muraim doon. Ting ting ting. Di ta musok-sok dia. Biar ka. Sheriff mo Uy, kalimot day kog oils kadina. Manturat nga ako na may murag piso sa ilawom sa akong kuan motor. Pandemic. Kalimot tag oil. Bright, dakwag bright oy. Gamitan og kilid-kilid style. Oop, sakol. Kilid-kilid style. Kay magkinamuti sa taron. Agay. Kamuti ta kay. Dadali tayo eh. Saan lang yun, magbaho din mo mag... doon lang ko ano. Ay, kigbaho ba? Kuhan kayo kigbaho guys, kanang murag kanang hinumulan nga pila na kaadlaw nya. Natarog ni mo ba? Nagbaho. Kalimot ko doon lang kuhan diri oh. Ining sa kuan Bitarits. Bitarits ba niyan? Manukan diri. Musok-sok man sa ilang. Relax lang. Chill lang dali. Chill. Oh, pana ba kita binta. Chill na po. Kita binta. Silak mo. Di kay ta mutok-chok kay ma-inton check. Daming durian. Nang taning kupras. Naay kay si Optimus Prime. Malalangay ako sa'yo. Ang dugay-dugay mong umabante. So we are here in Los Amigos. Welcome to Los Amigos guys. We are here in Kalinan, Davao City. So, liliko tayo sa kaliwa. Medyo ko yung ngay magtagalog eh. Ay, naki. Tara, ang dance artwork. Pero, klaro kayo. Ay, customer si Boss Dan.
Duol lang day ang kuan guys, ang Dance Artwork duol ra diri sa Motospeed helmet diri sa Kalinan branch, no? Og mo mangutana mo ani mo diri kay adto mo sa Dance Artworks, duol ra kayo kay ang ubos ra siya gamay sa kuan. Ubos ra siya gamay sa Motospeed helmet, no? Tapad siya sa kaning Clintoy fried chicken. Ada si Boss Dan. Ay, buntag ma'am. Boss, buntag. Oh, karon ako bakante, duty ko ba? Diri day nagapabuhat po lang ko ano. Ay, salamat kayo. Usa. Salamat kayo. So, pauli na ta guys, diri tagikan sa Dance Artwork. Located ni sa Ramon Magsaysay Street, no? Duol ra sa Motospeed. Tapos nakuha na nako ako ang sticker guys, oh, tara. Salamat kayo kay Sir Dan o kay Ma'am Jo. Pauli na ta guys kay hagtik ta kayong init ba. Hey. Let's go! Uy! Col, mama kay helmet, Col. Ako yung gadas itong na, Col. At saka, may ka, Col. Duck Burns ka na, Duck Burns. Hindi na ka pa gusto dumaan eh. Dumaan ka na. Agoy! Yup, kailan ta agi. Hapit sa ta diri sa Manga Street. Kay hapiton nato si Commander. Hapiton nato si Commander in Chief. Kay magsabay na kaon, no? Anak ka-sweet si Commander, sabay mig kaon. Kapit na ta guys. Doon na lang ta sa tindahan. Hindi trabahuan. Commander in Chief. Boat na ta guys. This is Commander din hindi mayroon siyang mga customer. Pamanganta. So, pauli na ta guys. Ay, ngaon namin ni kuan. Basugan ako eh. Tara ka! Woo! Bungol lang yan. Hala ka din. Hey! Tara ka! What? Tara ko. Let's go! Woo! So paulit na ako guys. Napit ako dito sa kang Commander in Chief kay naniud to mi. Paniud to pamahaw.
Pamahaw pa siguro to. Edo. Doble na to. Pamahaw pa niyo to. Isahon lang para liig gamay ra gasto no. No, paulit na ko. Gikan na nakuha na ako dito sa Kalina ng ako ang sticker gikan sa Dance Artworks. No? So, patubil sa so, hapit sa kuan guys, tri sa gas ni Juan. Huwa ni gas. Patubil na, tubil. Unleaded ako ha? Unleaded? Piso lang, piso. Selamat. Tak minta na. Okay na. Selamat. So, manatag 2 bill guys. No? 2 bill sa og 100 pesos. Mora gay makaya. Pero binta-binta na lang kay ni barato-barato na ang gasolina. No, 73 na. Fights na kayo, fights. So, diri ta agi sa kuan guys, bypass road. No? Nahan ko mga diri kay pilit kayong ligid ba? May kay banking. Banking. Oh? Ay, letter C diri. Idol kina ko ning letter C diri. Hapit na gid mo man ni guys, oh. Tulo na kalay na ang nabutangan og espalto. Paunatan ni Uncle, butan kasi Uncle. So, dahil na ito tapuso ng atong vlog guys. No, salamat sa mga nag-subscribe sa akong YouTube channel. Ayaw kalimot og mga nag-follow sa akong Facebook page. No? Ug katong wala pa, follow na mo. Maluoy mo. No? Diri lang taman. Peace out.